Hi guys, good morning. Mula agmin dato ilan nanay karon. Takit sa to. Hay pa adyo lang jacket kay rama sa zuha. Panutunon sa bata. Dah, timyat ay naguna. Mamahan ni zubazihan ni imbud sa papa. Di mo buak jang mahalag tubig imong gipang. Sigagaga sa tubig go basta kadlawon, ha? Saman? Ha? Kay? Okay guys, bago sa biskote, basta nay. Dami ka rin. Dami kami malaway na to, kaya doon sa ating kagabi. Balik siya ba? Ikaw, sige, dami kami na rin. Sige, kaan na rin. Gulay. Guys, ako. So, pa guys, may sunrise. Kinsa tigilo og hagunoy. Ka pagkasuway ka ng ilog hagunoy. Siya na. Ni tagbos panda dia. Iro ni Manong. Ang iro ni Manong si Panda. Sala ka. Hara ibilin. Uy, dahil butternut guys dia. Butternut. Blue ngumurog na bajulit. Tapos si karne ito balik siya. Sige lang sila karne. Nagkami sige lang mag-utan. Ano nay? Siksi man kaday, ha? So, pinili. Amin tita. Uy, nabog daw mo magkama ko magkama na mo. Dala namin sila nanay guys. Ngadyo ko na sa Gabriel Luglaw Ojon. Kay sige ko sila karne. Ko anay si Kwa. Pahinay day. Uy, sunod-sunod mo na pagaming baji. Rarabang siksiha. Aturo ka nanay ka. Aturo ka nanay ba? Aturo ka nanay ka. Ma'am, sunod man. Dili. Sunod ko na sa isang ama. Isus, pahinay. Okra. Nay, okra. Anang nang huwaglaw. Uy! Ginuko. Nanguwas pa pag sikwa. Nanguwas pa pag Gabriel. Nanguwas nagsikwa. Dali. Di ay sikwa pa to naglubog. Aw, dako ba na gamay. Marag duha man nakabuok. Masudar kay dakag sikwahan las nanay. Agamang sikwa kay napuuman. Aw, di man to nanurag pa no. Yan na guys. Karay may klarong nabong niya. Ara lang manggamatuja pa. Dapod. Nay dabong. Kapay lain mong kuang gulay pa dir. Hapdasan ko si Jas karne na to guys. Silang sa kanunay. Sudan ng huwag gulay. Nakamaglawoy ta. Kami maglawoy man dito sa bahay. Kamunggay o lukbati. Gusto man sang naingani taong mga ingani sikwa. Lami zit padog na ingani guys. Nyahan pug ka. Che? Ha? Pulihan na pud taong ni murad po. Toy dahan sili na natin nanarag. Talaga nagkuha ni Papa Gabriel. Malberi, way bunga. Di nanay. Gamay. Ako na sila malberi. Ato kasunod eh. Ilabang. Ilaw man. Ilaw lagi. Diyan nang mahinog na day. Pagdarang sa nga pa kati itanam. Mulberry. Ginuto. Dangag. Ikaw, hinay. Mos agamay nga baji. Tara nga. Talikod. Ayaw na brasi. Ay mos agamay ng tao. Ikaw, mana. Pit na. 5 na edad.
Nalirag tuig. Tara ka maligid ka. Dangag dari. O dari sa luyot guys. Silas nanay. Ano naman punaan dito sa amo. Isus sino umarasip tabangan. Diapod. Diapod. Lami ni sa luyot guys. Kaya pa kuan ni. Pahumok sa imong J-box. Bitaw. Nami may jalaw ujon. Ang pambul ka kaadyo buzag. Pwede naman isang dahon. Dangag. Kabuhi na noon. Maga kadyo dari sa luyot. Apa dah? Sa luyot pa more. Okay. Sagol na mas nila uoy guys. Yan guys. Sa luyot. Arlami ani alaw ujon. Yan. Hinugdag ko nanay. Limon. Arlami ang limon ga. Magkahimasag ga azo buzag. Wala sa mga kalpasyon. Nga naman nanay. Wala ka nakaado. Sigwa pa. Dito sa duli mo na. Bunuhin na. Alaw ujon. Sa luyot. Sikwa. Taong. Kalauoy na gado dari guys. Nagamang sikwa kayo. Ano man mo bunga. Nadagnas nagamang sikwa. Pero ay nagdaghang kuan bagong nanirek. Magdala man taon tog. Awan pa to mamunga to. Apan na dari. Pwede taong. Ming taong guys. Tapos lag suka. Yan guys. Kami malauoy ron. Malauoy metos bahay. Balik ra ba anjak na sila ate. Nagkas magtubig na rin ay. Sagasag tubig. Bukos buwak hilin. Bubuan. Bye-bye, Day. Hanap yun ko ini. Bye-bye. Dahil po. Abiyot ko ini. Love you. Bye-bye. Ito na guys. Balik ra may inja. Kaya guys, para nis mga kuan. Daghan og matambawan dani niya. Ito na mi. Huli nag amang batang badzi. Uy nako guys, diya. Sikwa, taong o karing saluyot. Diyan, nalipay ko kaning tawag na sila Tita Jo, ug sila Ate. Salamat ka sa pagtawag ni Jote. Nalipay ko guys, kaning tawag sila na. Thank you sa pagtawag te. Amping mo kanunay diha. Love you all. Sa maglaw sa ako. Uwis ako guys. Hari i-prepare. Hari i-prepare ang lauzon guys. Nalipay ko kaya tawag sila. Sa kasikwa. Pila ka taong? Karing taong karing. Upat ka taong. Karang gagmatoy ang ganahan lutuon. Sige. Kada na guys, isa day kasikwa. May ragod. Taong kari sa luyot. So di na nahadugangan rin sa luyot guys kay daghan na ni. Nalauoy ko kay lami kadto ihigop og nilauoy. Buwas kuan ba? Danghaw. Yes no. Uy, kanta na maghang kuya Gael og marimar. Uy, kuya. Ano naman to kuya nagmarimar ka naman. Kanta na mas kuya Gael guys og marimar. Pwede naman hijag di upakan. Ug ako'y pasibutan guys, pwede ra dyan di upakan. Kung makauban na dari sa bahay, gusto mag-upakan. Sige, upakan. Taong guys. Muna yung mga isagol. Taong. Tapos na agsuka ba? Nanay sili. Pasgid ag singot. Ito. Batin-batin. Dito sa mga manihan guys, dito pas tamo na magluy puhon na mo tong alisdan og tanom, panglay na to. Mo tong abutangan og kuan kana taong sili. Taong sili mo imong ipuli na to guys puhon. Ang tungon kay basin na jag na ay ud nagleuka.
Be? Ay, wayod. Hinlo. May tao guys na. May nagpudyo. Hindi na guys. Makuhaan na na. Kuhaan na. Discard din natin. Hapa na. Hindi matabag pahak. Kaya na sila. Okay pa. Ang adlipon karong di ka jo dagko. Kuan. Ay ibabad na rin sa tubig karon ni sa brown. Pagkuan gani mo kuan guys, taong ibabad din dos tubig karon di sa maitim. Kay lainan og maitim. Di mo mansa ba. Agamang sikwa. Lami aja na higop guys, susobaw sa mutang na ni kamunggay, ano kamunggay, nami man sa gulag kamunggay. Okay, na guys. Ako'y malawoy. Magwa sa ko kamunggay. Kailan sa gulag kamunggay. Kuha sa ko kamunggay. Dari sa amang kamunggayan area. De guys. Tara. Tara guys. Tara. Gamajar man. Pwede na ni. Tulo ka puluwa. Punagduha. Tara. Manihang isa gol. Uy, bi, manguan ko daris luya. Dabong pa magamang luya. Dabong pa. Ana nang iuna og lunod guys, kare dia. Karing taong og kuha. Ako'y haros. Harus dara kay hari kang lunod una. Kana usa bawa sakta, kurang lagi na tengah. Ana nang lunod pa din. Ano na, kasi pod. Uy, siya magbugasan. Banchero, gigasan. Ang hidup pa sa bahon. Sabaw sa kuan, mamikal mo guys, agamang nilaw oy. Na, o panimbukaw. Ano nimbukaw na nagani ha guys. Nimbukaw na za na mangiluno ring taong og sikwa. Na napay luya na luya ra may ampanakot kinahurot naman day gamang sibujas. Okay na guys. Alright, na guys, hanang gilunod ring sa luyot og kamunggay. Diyan na. Halo-halo na yarn. Diyan na guys. Kapamahaw nag mga persones ug nilaw oy nga lami kaadyo. Libre nagpamahaw guys. Parang lamias nila oy may mga kalupig na ni guys. O na guys, luto na. So naning haunon siya. Kanang haunon ring hanggi law oy. Na guys, sagamang kinalamian nga nilaw oy. Dana goy. Warang inita. Sige mga anak tanin daw. Ngaan mahaw guys. Mahaw. Guys, mamahaw ta ninjo dia. Parisan pa na magamang nilawoy og buad dia. Impas ko jud danig simod. Kay na sili daghan. Dali na, day. Nilabay. Day. Ay galunggong nilabay. Day. Pero mas lami ka dyan among kuan guys nilawoy. So mamahaw ta ninjo everyone. Mamahaw ta everybody. Uy, lamig amang bugas. Mo din amang gipalit dia nga katong pinaskohan ni ate na mo dia. Lamion si Jo ang bugas ah. Salamat ka Jo, Tijo. Thank you so much ka Jo, Tita Jo. Gail. Ug salamat ka Jo sa ilang pag Ha? tawag na mo. Tawag na ganiha. Salamat ka Jo. Wa pag Mao guys. Namahaw. Dali na. Mahaw tanin Jo, nilaw oy. Dira ka mang bajing gamay, higop ng nilaw oy, spekin pod. Mahaw tanin Jo, lami ka tong sabaw oy. Miya oy. Mika Jo guys. Mahaw na day, sige na day. Higop na. Yung ganahan sabaw. Tak ko? Tanaw ko? Lagi nagtagpang, ano mang hinagtagpang man, yung mo eat naman og rice.
Hindi ako kain ng hapon. Ay, sa hapon. Smoothie love na ka. Gara unto din. Isa sang ipabugnaw ang luto kay init pa. Mahaw ta, mahaw. Lamay Luha ka, kin. luha. Ako lang may alito. Wow, may asulay. Sige mo, Kim. Kim kinot. Dahil na ita. Bawa ka nun, so. Nga pa Gabriel. Nahaw. Oh, Hindi ka guys. laway. Nilaw yung napay buhat. Ang lamigaka, so. Uy. Kuya, dyan nga ya. Pauwahin mat kuya. Yung diklom. Ano? Gara unto din mong basig nga may giso. Papa? Papa, gara. Ay, galaan ulit papa. Sige na, higup na sa baw. Dali na. Buhat kayo. Ako, yung kain ko. Higup na, higup. Ay, tayo na mabuwang. Kung pinanggaan ka sa mabuwang dahil. No? Very good. Magkakanding, day. Ang kanding ba di? So, mahota ninyo. Kanding naman ko ba, Chi? Kanding na. Muon sa inahahat. Muon sa inahahat. Ah, dito. Wala. Hindi mo na hasim. Himon ice cream. Himo ko na dyang ice cream. Mag-ijahang luto nga gisabawan og nilaw oy. Oh, very good nga bata. Kaag nilaw oy. Kana mo'y bata guys no. Kaag nilaw oy. Basta ba di kaon halang he? Nga kaag nilaw he. Ano na kahilumas ng nilaw oy. Nilaw he mag-ija. Basta ko nung bata mukaan og nilaw oy. No. Very good. Very Badi good. ba? Basta bata nga badi. Ug bata nga laki. Kaon. Ah, kaon good. Kaon ka sa mga Kuya, dali na kuya. Mo na ya. Laki. Karaw kami. Basta ko nung batang badji guys. Kaon ko nung nilaw. Uy. Mas kim-kim. Wow, dahil nagsaluyo. Basta laki ma. Muray unggoy karaw nga. Unggoy nagkaraw-karaw. Kuyawa man to. Manundog sa unggoy. Hoy, iyaw. Kan gulay lang, kan gulay. Kaon mag-unggoy ka ng saging. Nga lang nga unggoy kaon saging. Arong mabusog. Okay. Apoy anak ng unggoy. Ikaw, anak unggoy. Kamato naman. Hinga anog saging. Hinga anog saging. Yeah, pagkaan na. Yeah. Sa natubulan ko kaon ko saging. Kay hiling magsaging. Natundan. Tubuan noon. No. Katubang nangat ka ng saging sa kuan ka ng sa saging Luyot. ba? Nanguha ng saging. May saluyot guys, oy. Magsaluyot. May gano. Yummy. Yummy ka adyo. Water? Wala ka ron. Mahaw, everyone. Naman. Mamatit ang bakba. Uy. Kita man gold. Naman. Ano naman kung buwad guys, iparis o kanang ngani ba? Yaw, oy. Si Papa pananahan pero ako di. Hindi makaganahan. Og. Hindi kaganahan og ang saman. Buwad. Ano naman? Nalifong ako. Ano pong? Tuwas na kaon.